Ang daang kasabutan, Genesis 16. Si Sarai nga asawa ni Abram, wala manganak. Apan siya may babaeng ulipon nga Ehiptohanon, gangingan lag Hagar. Mingon si Sarai kang Abram, nakita mo nga ang Ginoo wala mo tugot nga manganak ako. Busa adtua ang akong ulipon. Ug pakighilawas kaniya basin pag makabaton akong anak pa pinaagi kaniya. Busa miuyon si Abram sa gisulti ni Sarai kaniya. Unya gihatag ni Sarai si Hagar kang Abram aron mahimong iyang asawa. Nahitabo kini sa nakapuyo na si Abram sa Kanaan ug napulo ka tuig human si Abram makighilawas kang Hagar. Nagmabdo si Hagar sa pagkasayo ni Hagar nga nagsabak siya, nagpagarbo siya o gibiay-biay niya si Sarai. Unya, miingon si Sarai kang Abram, ikaw ang angay basulon sa pagbiay-biay ni Hagar kanako. Gihatag ko ni siya kanimo apan sukad siya masayod nga nagsabak siya. Gibiay-biay niya ako. Maghukom unta ang Ginoo kung kinsay sad-an kanato. Si Abram mitubag, kung mao ka na, imo siyang ulipon sa ilalom sa imong pagbuot. Ikaw na'y mag-igo kaniya, o gidaog-daog pag-ayo ni Sarai si Hagar, busa mikagyo si Hagar. Gitagbo si Hagar sa anghel sa Ginoo didto sa usa ka tubod sa kamingawan sa dalan paingon sa yuta sa Shur. Ang anghel miingon, Hagar, ulipon ni Sarai, diin ka man gikan ug asa ka man padulong. Si Hagar mitubag, mikagyo ako aron mahilayo sa akong agalon nga si Sarai. Ang anghel miingon, balik kaniya ug tumana ang iyang isugo kanimo. Ug ang anghel mipadayon sa pag-ingon, padaghanon ko pag-ayo ang imong mga kaliwat ug dili na sila maihap. Sa dili madugay mga nakag batang lalaki nga imong nganlag Ismael. Kay gidungog man sa Ginoo ang imong pagpakitabang. Apan ang imong anak magpuyo sama sa usa ka ihalas nga asno, makigbatog siya sa tanan ug ang tanan makigbatog kaniya, magpahilayo siya sa iyang mga paryente. Nakaingon si Hagar sa iyang kaugalingon, nakakita ko ba gayud ka dinhi ang Ginoo o magpabiling buhi aron pagsigilon ba hiniini? Busa ginganlan niya ang Ginoo nga nakigsulti kaniya, usa ka Dios nga makakita. Tungod niini ang atabay nga nahimutang tunga-tunga sa Kades o sa Bered, gitawag sa mga tawo og Beer Lahai-roi. Unya nanganak si Hagar og batang lalaki ug ginganlan ni Abraham ang iyang anak og Ismael. Niadtong panahon na 86 na ang panuigon ni Abraham.